So you can keep me inside the pocket of your wrist, holding me close. So, guys, na akong hari karon sa ako ang vlogging room. Unsaon? Ano karon diri sa vlogging room? Kung asa ko galing ko permi, kung naa ako'y buhaton nga. Kuan. So, karon napalit ni nako siya ang kaning sa Amazon ni nako siya na-order. So, naablihan na ni nako siya. Pero, na-try na sad din nako siya. So, karon ako lang siya ipakita. So, nag-order ko og condenser nga recording nga microphone sa Amazon. So, nganhi siya na box, nakasulod. So, ako na ni siya gihabwa. Ako na pud ni siya gitry. So, ako lang ipakita sa inyo ha. Kung unsay sulod sa ako ang na condenser. So, ako lang ni siya gi-assemble last day. So, ako lang siya gikapit. Kung asa ko nakalingkod, ako siya gikabit nga rin. And then, kani siya, uban ni siya sa pag-deliver so daning box. So, ang pagpalit na ko ani, ang pag-order na ko ani kay 100, I think so, 190 dirhams. Man siguro, nakalimot ko. Baguhay lang unta. So, ako na siya i-assemble. So, na siya yung microphone nga kuan. And then, na siya wire. So, nasa siya pakapin na mga wire para ikabit nimo sa kung pwede sa computer, sa laptop, pwede sad sa ang say nga na ni, pwede sad nimo siya kung asa siya. Speaker sad pwede sad siya. So kanina gamit na ni nako siya tong last day gitry nako. So kay wala man ko speaker, ang first nako pag try ani, dili ko kabalo kung saon pagkuan. So nagkuan lang ko, nakita ko sa YouTube sa mga kuan pod, sa mga vlogger pod kung giunsaon paggamit o unsaon asa siya pwede mo connect. Kay pagpalit na ko ani, wala man ko idea kung unsa, basta ako alang nakapalit ko. Kani naging suyaon no. So wala man ko speaker. So sa una na ko kani, na ko microphone na yung ani. Bluetooth ni siya. So nagamit ni nako siya karon. Pagpalit na ko, pag-order na ko sa condenser, wala din siya mitukar. Wala siya ko ang tingog kay dili man ko kabalo kung unsaon. So, nag-search ko sa internet, sa YouTube, ikita ko. So, nakakita ko, nga kinahanglan pa daw ko nung siya gingani, kaning V8 card. So, pasensya na, nakakabit na mga wire, kaya nagamit na lagi nina ko siya atong last day. Kaya gitry na ko. So, nag-order na po ko gingani, kay para daw ko no, magamit din mo siya through phone, through mag-live ka. So, nag-order ko ani. So, ang order na ko ani sa Amazon gihapon 80 dirhams. So, nara iya box. O din iyang box. Sa kaning kuan, Soundcard. Ang kanidi ay V8 din eh. Kanilaging magmamaot. Di magbasa-basa. So, kanina order sa niya ako siya sa kuan, sa Amazon na siya nako na order. So, ako ipakita sa inyo, i-try nako. So, kadali lang ha. Ako lang siya ibalhin. So, nako yung camera dire. Ang camera din nako kani, wala din ni nagamit nako kay tungod. Wala na ako nagamit kay wala ko laptop dire. So, kinahanglan man siya na siya laptop. So, kung magbalhin ko sa akong mga video, ako gigamit di ay kay cellphone di ay. Cellphone ran ako. Ang pang gigamit na ako, wala ko nigamit sa camera. So, ano ni? Ang una na ako gikabit, kaning microphone na siya kani. So, ang kani siya, ang kaning V8 Soundcard, na kani siya, ako gigunitan. Nani siya pakapin ng mga wire. Kani siya ng mga wire. Na siya tulok o klase-klase nga pakapin. So kani siya gi-connect ni nako
para sa phone ako. So, lang. Ako i-try siya kung unsay kalahian sa wala kay ing-ani microphone ug sa kuan lang. Ay. Okay. So, ako lang ni siya i-on. I-press lang nimo ang button diri sa kilid na siya button diri nga on off power. So, ako lang siya i-press og 3 seconds. So, naka-blue na siya. Once nga maka-blue na siya, it means on na ni siya. So, ako lang sad siya i-on ang kani siyang mic. Bali mao na ni siya murag Aux input mode. Murag mao na ni siya murag napaka-speaker nako. So, nakabati mo na siya sounds. Hello? Hello? Oh, diba? Kung wala kay kuan, wala kay microphone, murag layo ra kayo. Hello? Hello. 1, 2, 3. Murag tinuod. So karon gamit na nako ang kari siyang mic nga BM-800 na condenser, and then kari ra siyang microphone. So ang akong tingog na diri mi gawas sa kaning nga microphone, kaning nga speaker nga microphone. So pwede ra pud daw kuno ni siya i-connect nimo sa imuhang laptop or computer, or pwede sad og na kay speaker, pwede ra sad. Pero pwede ra pud kung magamit pud ka og cellphone tas mag-live ka or mag-video okay ka, pwede ra sad nasa siya saksakan diri sa kani siya nga V8 Soundcard, na po siya para sa phone na nimo na pwede nimo siya masaksak para kusog ang imong tingog. So kani siya, oh lala. So kari siya naasa ni siya para ni siya sa phone. So ako i-try, wala man goy internet dire. So mo try ko nga to sa tigas. Ako dalhon eh. Ako i-try. Remember those walls I built? They didn't tumbling down. They didn't even put it a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you win, but I never really had a doubt. Standing in the light of your can almost see it. The dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My fate is shaking. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. And about how fast I get there, and about what's waiting on the other side. It's the glow.